Praise the Lord. Amen. Hangyo ang taga Maynila sa mga pioneer, mga nag-pioneer ng iglesia, magpakuha mo ng picture niya. No. Katong 7 ka members o kauban nato nga nag-pioneer ng iglesia, sabot nini, magpapako niya, at magpa-picture ta kay Tapos, ang lumanan, mainan. Kaya wapang ta makapag-picture gahapon yung tao. kalimutan. Gahapon sa anniversary. Ano lang siya? Hindi nagtanong tabagi pa. Oo. Lungan na ito. Kapan? Mag-inos na galaw, huliman daw at magaling. Kahapon pa. Huli pa rin. Dumako tayo sa pag-aaral ngayong gabi, mga kapatid. Sayang. Atong basahon ang Ephesians chapter 4 verse 11 to 13 at saka Ephesians chapter 6 verse 6. Ephesians chapter 4 verse 11 to 13, then Ephesians 6 verse 6. Nagalingon. O ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor o mga magtutudlo, alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa pagligpon sa lawas ni Kristo. Hangtod makakabot kitag tanan sa pagkahinyusa sa pagtuo o sa kahibalo may tungod sa anak sa Dios, o makakabot sa kahamtong sa pagataw sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Efeso 6:6. Dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Kini ang tulong sa Dios, mag-apotan. Balay ko namang amahan, salamat ng kagabion, anyan sa kami diha sa imong tiilan aron sa pagsimba kanimo o paghalad sa among mga pagpuri, ang among pagdayda kanimo kay tungod ikaw gyud ang angay nining tanan. Sumusa Lord, tabangi kami nga bisan pa sa among kasing-kasing o hunahuna, among gyud idayda kanimo, among kining i-offer kanimo kay mao kini ang imong gusto nga i-offer diha sa imo sa among pagsimba karong gabiuna. Tultuli kami sa imong pulong nining among pagatuan karong gabiuna. Mao kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ako pagbabasahan ko sa ang Ephesians chapter 6 verse 6 na nag-ingon, dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Ganiha sa atong Sunday School atong giisgutan ang maong serye. Primero, usa ka maayong sundalo. Nasabtan nato og kinsa tong maayong sundalo. Ikaduha, nasabtan po nato sa ating worship kanang buntag ang usa ka maayong higala. Kinsa tong tinuod nga higala. O karong gabiuna, ato na pong hisgutan ang katapusan sa atong serye, usa ka maayong ulipon. Usa ka maayong ulipon. Ang mga tao na ulipon sa nagkalain-laing mga agalon nining kinabuhi nato. Ulipon sa tinuuhan, ulipon sa kaugalingon, ulipon sa trabaho, ulipon sa prinsipyo. Daghang klaseng mga pagkaulipon. Mausab sa Biblia. Sa Biblia po nagasulti diha nga ulipon ta sa panimalay, ulipon sa kasalanan, ulipon sa kaugalingon, usahay ulipon ta sa bakak. Sa bakak. Apan ang tinuod gyud ang mga Kristohanon ulipon sa Ginoo o ulipon sa katarungan. Kini mga ulipon sa Biblia gitawag sila mga apostoles,
mga propeta, mga magwawali, mga magtutudlo o mga ministro. Ang uban pod mga gitawag o mga balaan. Nianing mga ulipon sa Ginoo, sila magigamit sa Dios aron kadto mga balaan sama nato pagasangkapan at diha sa pagpangalagan sa pagpalig-on sa lawas sa atong Ginoo. Karong gabi una, tan-aw nato primero ang kahulugan sa ulipon o pagkaulipon. Unya tan-aw nato ang mga hiyas sa usa ka maayong ulipon. Primero tan-aw nato ang kahulugan unsa may ulipon. Unsa may ulipon. Now, atong tan-awon sa original nga pinulungan. Sa original nga pinulungan, duha ka klaseng ulipon. Primero, ulipon nga gitawag nga sa Greek pa ang grampadong. Ang buong pasabot, ulipon ni nga hinimong ulipon. Gihimo lang yun siyang ulipon, usang ka binihag nga gi-ulipon. Isang bihag na ginawang alipin, ginawang ulipon. O kini, usa ni ka example, si Joseph sa Old Testament. Si Joseph nagibaligya sa iyang mga igsoon, kay giulipon usab siya dito sa ilang igsoon, balhog na to sa dako kayong kining gahong, o nagbaligya na to sa mga taga-Ehipto, o siya napugos yun sa pagkaulipon na to kang Potifar. Buot pasabot ning antrapadon nga ulipon, mo ni ang pinugos nga ulipon. Apan kita, dili kita niingana, dili ang atong pagkaugalingon na pinugos nga ulipon diha kang Kristo. Kita ulipon nga gitawag og dulos. Dulos, ang buot pasabot na ginapos, no? Murag ginapos ana hiniktan, apan sa tinuod nga pagkasulti, gianak nga ulipon. Kita gianak nga ulipon, ipinanganak tayong alipin. So makikita nato dinhi sa pulong sa Dios, atong tanawon Roma 1:1, Galatia 1:15, Jeremiah chapter 1 verse 5 atong basahon. Okay. Primero, Romans chapter 1 verse 1. Mingon si Pablo. Si Pablo ulipon ni Jesucristo, tinawag sa pagkaapostol, ginahin alang sa maayong balita sa Dios. Ang iyang pagkaulipon ni Pablo, diha nagsugod sa diha nga siya ianak usab diha sa atong Ginoo. Gihimo siyang apostol, ginahin alang sa mayong balita. Sama pud nato bisan pa karon. Kung dili kita mga pastor, dili kita mga magtutudlo, apan kita mga gitawag og balaan, sama sa pagtawag pod kang Pablo. Kaya si Pablo sa Galatia 1:15, apan sa diha nga ang nagagahin kanako, sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan, o nagtawag kanako pinaagi sa iyang grasya. Sa tiyan pa lamang sa atong inahan, nakakita ng Diyos, gigahin na kita, diha, aron matag-iya niya, mahimon niyang ulipon. Masama po ni Jeremiah, chapter 1, verse 5, o atong tanaw dito sa Jeremiah, chapter 1, verse 5, sa daang tugon, sa wala pa ikaw, buhatan nako diha sa tiyan, na ila ko na ikaw. O sa wala pa ikaw, mugula sa kaguangkan, gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw, na manalag na alang sa mga nason. So sa tiyan pa lamang, hindi pa tayo pinapanganak, tayo ay mga alipinan ng ating Panginoon. Tayo po ay pinili niya. So mga kapatid, tayo po ay hindi tulad kay Jose na tayo pinilit lamang gipugusta na mahimong ulipon. Kung dili kitang na ang Kristo, gianak kita na ulipon sa Ginoo. Servant of the Lord. Mao na giingon sa Pilipos 1:1. Atong basahan ng Pilipos 1:1. Pilipos 1:1, Santiago 1:1, 2 Pedro 1:1. Nag-iingon din si Pablo o si Timoteo, mga ulipon ni Kristo Jesus. Sa Santiago 1:1, si Santiago ulipon sa Dios o sa Ginoong Jesucristo, nga nasa napulo o duha ka mga banay nga naghitibulaag, kumusta? So, bisag tagalay si James, si Santiago, ulipon din sa Dios, pinaagi diha kang Ginoong Jesucristo.
2 Pedro chapter 1 verse 1, si Simon Pedro, ulipon o apostol ni Jesucristo. So busa din sa atong pagkakristohanon, daghay ulipon sa Ginoo nga ginahanglan og mga apostoles, kini mga propeta, mga ministro o bisan pa sa atong mga pagkabalaan. So diha sa kita gianak og usab, kita dito nahimugso sa pagkaulipon. Dili kita pinugos kung dili gianak og usab. Giborn again ta para kita mahimong ulipon sa atong Ginoo. Atong basahon ang John 3:3 o John 3:5. Nagaingon. O si Jesus mitubag kaniya sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginarian sa Dios. So atong pagkaulipon, gianak tag-usab o diha makakita tada sa ginarian sa Dios. Sama sa 5. O si Jesus mitubag sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili gyud siya makasulod sa ginarian sa Dios. Lahi ning pagkaulipon, kita ulipon ta ni Kristo nga dunay otoridad na kita mahimong anak o na makasulod ta sa iyang ginarian. So yun ang ibig sabihin ng alipin. Di ta alipin na pinilit o tayo ay binihan para tayo gawing alipin, kundi tayo ay ipinanganak na maging alipin ni Kristo. Tayo po'y mga anak ng Diyos. Ngayon, ikaduha, tanaw nato ang hiyas sa usa ka maayong ulipon. Ang hiyas, ang katangian, sa Tagalog pa, ang kanyang characteristics sa English, ang iyang katangian. Primero, ang tinuod nga maayong ulipon ni Kristo, usa ka mapahiubsanon. Okay? Usa ka mapahiubsanon. Sa English, humble. Sa Tagalog, mapagpakumbaba. Ang ibig sabihin, ang buot pasabot sa mapahiubsanon, himpit siya nga nagasandig sa kusog sa uban. Sa Tagalog pa, siya ay ganap na nakasandal sa lakas ng iba. Yun yung mapagpakumbaba. Maunay mapayugsanon. Dili kay imong ipaubos sa imong pagalingon. Daghay mo buhat anak pero garbo kaayo sa kasing-kasing. Nga nagpaubos, mo ang kunog sala, apan garbo mo oy naa siyang kasing-kasing. Ang buot pasabot na mapayugsanon, ang iyang kusog, ang iyang kaalam, ang iyang kahugaw, ang iyang pagkamakasala, sandig yun siya nagto sa lagbaw nga gamhanan nga angay niyang kasandigan nga way lain yun si Kristo. Maunay humble, maunay mapaubsanon. Ang buot pasabot nga na, kanang tawhanang nagpaubos, nakaila siya sa iyang kaugalingon kung kinsa siya o unsa siya. Kilala niya ang kanyang sarili kung sino siya at kung anong klaseng tao siya. Yun yung mapagpakumbaba. Yun yung humble. At itong ulipon, kining ulipon, ang iyang huna-huna lamang, mamoy paghatag o katungdanan sa galon. Mao yung pirming unahon, nga taga-himaya katong iyang agalon, katong iyang Ginoo, dili ang iyang kaugalingon. Dili siya managang, aron makita sa mga tao na siya makatarungan. Dili siya managang, kung dili iyang ipakita nga malabaw kayo, nga mahimaya ang Diyos, ang Ginoo, sa iyang kinabuhi. Pangutan na ako, mapaubsam ka ba? Kisa may mong isandigan ang imong kaugalingon, dili na humility. Dili na pagpahubos sa kaugalingon. Ang pag-ubos sa kaugalingon, imong ilimod ang imong katungod alang-alang sa himaya sa Diyos. May himaya din ang Diyos. Mao na may ang Ginoo kontra sa mga may patason apan labaw pa siya maghatag o grasya sa mapaubsanon. Na naman, mahimaya mang Ginoo gyud sa tinuod nga pagpaubos, dili sa paggarbo, dili sa pagpamaka. O nag-ingon din sa Mateo 16:24. Nag-ingon sa Mateo 16:24.
O sa iyang mga tinunan, misulti si Jesus nga nagingon, kung adunay buot musunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang krus o magsunod ka nako. Kung sabi po sa pasabot magpasan ang krus, kasagaran atong lingon ta aho ng cross kana anak na ho nga magdito kana ahong cross ang inahan di pang to dili na ang cross diyan niya gisulti diha ang imong kaulawan kay tungod ikaw nakitang makasasala magpaus ka magdumili ka sa imong kaugalingon pas-anon nimo ang kaulaw sa tanang tao nga ikaw usa ka daotang pagkatao ug musunod ka nako. Like for example David, si David nakasala siya, adulterer siya, and at the same time, murderer siya. Pero gidawat niya sa Ginoo. Miangkon siya. Musa ringon ng Ginoo, dili ka mamatay katungod ikaw naghinusod. Apan, ang sundan, ang tabak, ang consequence, di mo kadiya sa imong kinabuhi. Apan si David, kung sabihin tapo ng David, he is the man who seek after God's own heart. Ang Ginoo gyud may tigbabaw niya. Giangkon kanya hangtod siya namatay ang iyang kaulaw dalas sa mga katawan. Apan wa siya magbulag sa Dios. Ang Dios mo gitigbabaw kaniya. Mo'y nahimaya sa iyang kinabuhi. Manas David, he's a man of humility. Usa ka tawo nga mapayubsanon. Kalipay niya nga mga lagad sa Ginoo dili pinugos. Dili panapi ang iyang pagpangalaga. Ang iyang paninguha mao pagtuman sa gitudlo sa iyang agalon. Pagtuman sa pulong sa Dios. Waylo na ang iyang kaugalingon sa iyang ministeryo. Kay tungod siya ulipon lamang sa Dios. Way gapo kundi mapayusan. Ikaduha, nahiyas sa usa ka maayong ulipon. Dili lamang siya mapayubsanon, kundi siya masinugtanon. Masinugtanon. Wala siyang mahibaluan sa iyong kaugalingon, gawa sa pulong sa iyong agalon. Dili sa maminaw og sultis mga tao, og giyon sa siya pag-isa sa mga tao, giyon sa siya pag-cover up sa mga tao, ang iyang gipaminaw, ang pulong sa Dios. Muni, masinugtanon nga tao, mubarog siya sa kamaturan, dili siya puros bara. Barog din sa kamaturan. Wasay tungog sa iyong kabalingon. Ang kadungganan nga iyang tigpaibabaw, mao ang tungog sa iyang agalon, sa iyang Ginoo. So nagaingon din sa Romans 6:15, unya Mateo 16, atong basahon, Romans 6:15-18 nagaingon, nan, unsa man, magpakasalabal diay kita, kay dili man kita ilalong sa kasuguan, kundi ilalong sa grasya. Palayo ka na. Wala ba kamo masayod na kung itukyan ninyo ang inyong kaugalingon, ingon nga mga masinugtanon ulipon ngadto kang bisan kinsa, kamo mga ulipon niya na inyong ginasugot, mga ulipon nga iya sa sala, nagahantod ka ninyo ngadto sa kamatayon, o iya sa pagkamasinugtanon nga magahantod ngadto sa pagkamataro. Apan salamat sa Dios nga kamo mga ulipon kaniadto sa sala karon nahimo na nga sa kinasing-kasing nga masinugtanon sa sulundon sa tuluhan nga dili gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon, o nga sa paghigawas ninyo gikan sa sala kamo nahimong mga ulipon sa pagkamataro. Now, kita tanan makasasala ta. Amen. Mahimutang mag-cover up sa atong kagalingon, pero kana maunay dili pagkamataro, dili na humility, dili na masinugtanon kay tungod ang atong gisunod o unsay buhi sa atong unod. Apan ang tinuod nga maayong ulipon magasunod sa pulong sa iyang agalon. Nagasunod sa pulong sa iyang agalon. Matthew 16:24. Og sa iyang mga tinud-an misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mo sunod ka nako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Bahala na. O yatak-yatakan siya sa mga tao tungod sa iyang gibuhat na sayo.
o bisan gali sa mga kasinungalingan. Gisultian sa mga kasinungalingan. Bahala na. Kaya wa sa imong kaugalingon niyang dungog. Kundi ang iyang kasidunggan, mao ang Ginoo. So busa mo, pasan siya sa iyang kaugalingong cross. Tanaw si Kristo. Sa dihaman, pasan si Kristo, paingon dito sa Golgota. May isa ba si Kristo? Wala. Pero anong ginawa nila kay Kristo? Gipakaawawan sila. Daw kriminal. Mura sa kriminal. Gihubuan, gilatigo. Gipasaan ni Kristo ang tanang pagtamay sa mga tao. Kaya di man tinuod. O kung tinuod man gani, pasaan man po niya, kaya ito tinuod man. Manay usa ka ulipon nga masinugtanon. Manay awit nato, trust and obey, for there's no other way. Kasunod no? To be happy in Jesus is to trust and obey. Manay ulipon. Bisang pagmawad ang tagdungog, katungod ang atong gitaga, ang dungog, mao ang atong Ginoo. Just trust and follow. Obey. For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Ikatulo, mahiyas. So, primerong hiyas, mapayobsanon. Ikaduhang hiyas, masinugtanon. Ikatulong hiyas, matinud-anon. Loyal. No? Loyal. Pero tanaw na to, i-clarify na to, usahay, ang loyalty, hindi tama. Kahit mali na ang paraan mo, pero loyal ako sa iyo, bisa pag magkabuang-buang atong kinabuhi kay ako, masinugtanon nimo, matinud-anon, di ko mo buwag nimo. Mali sa iyo. Loyalty gani, ang atong loyalty, doa lang sa Diyos, dili sa tao. Dili sa pundo. Kaya di malipay ang Ginoo nga ang atong loyalty, ang atong kasing-kasing tuwa dito sa tao, imbes kaniya. Dili ta ulipon sa Ginoo, kundi ulipon ta sa tao. Wala kinahanglan yun, matinud-anon kita. Nga naman, kaya tungod kung tamo, salit sa tao, unsay gisulti sa Diyos. Jeremiah chapter 17, verse 5. Nagaingon ang Jeremiah 17 verse 5, mao kini ang giingon ni Jehova, tinulog kadtong tao nga nagasalig sa tao. O nagahimo sa unod nga mao'y iyang bukton, nagsalig siya. O unsay kahatag ng tawhana, o kansang kasing-kasing mibiyak kang Jehova. Sa diha nga ikaw kung bukton sa tao, mibiyak ka sa kang Jehova. O bingon din, tinulog katong tao na nagasalig sa tao. Loyal ka sa tao, tinulog ka. Kapag loyal ka sa Ginoo, bisa pag usay sulti sa tao, kaya tungod loyal ka sa Ginoo, ang Ginoo magpanalipod ka nimo. Matinud-anon. Bukod pasabot sa matinud-anon, buhato nato ang tanan alang sa atong Ginoo, dili alang sa atong mga prinsipyo ng yuta. Kinahanglan ang Ginoo gyud atong sundon. 1 Peter 1:15. 1 Pedro 1:15. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Usama na, moingon tang balaan ko, Kristohanon ko, apan wa ta magsubay sa iyang pulong at ta magsubay sa prinsipyo sa tao. Bisa pa kung saan mo pagkabalaan, di kang balaan. Kaya ikaw nakisawsaw diya sa maong dili maayo. So, dili ta mag-agad og tao. Mag-agad ta sa Diyos. Ang loyalty nato, kinahanglan tuwag yun sa Diyos. Dili ang kinsa mang tao. Bisa pag unsan niya ka maayo. Dili niya ang atong loyalty. Kinahanglan dili nato unahon ang atong kaugalingon o kung sa atong mabinipisyo ni ining yutaan, ning kalibutan na. Kinahanglan unahon nato ang kaugalingon, ang himaya sa Dios aron makabinipisyo ta o kung sa ihatag niya kanato. Ikaw pa nga hiyas. Kung sa ito'y primero, ang hiyas sa maayong ulipon, mapayugsanon. Ikadawa, masinugtanon.
Ikatulo, matinud-anon. Ikaapat, masaligon. Masaligon. Dili kayo mo nagsalig ka, kundi masaligon. Ikaw yun, mapagkatiwalaan. Kasaligan ka. Ang imong dependency tuwa sa Diyos, wala sa tao. No? Andon sa Diyos at hindi sa tao. Kinanglan, magdepende ta sa atong tinuod nga agalon. Kinanglan, gianak ta nga ulipon, atong tagyon, buhatag o ang ato kalipay, himaya, ngadto sa nag-anak ka nato. Atong basahon, Matthew 6:26, 27, pag-abot sa mga kagunanan, mga worries, mga anxiety, nga daghang mga tao maningkamot ning kalibutan kay tungod daghan sila kinahanglanon, wa na sila magdepende ngadto sa Dios. Ang ilang dependency wala na kundi naa sa ilang kaugalingong kusog og paningkamot. Mao nang miingon ang Ginoo sa iyang mga tinunan, tan-awan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas, ni mag-ani, ni maghipos ngadto sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dili ba labaw pa man kamong bili, dunay kamong bili kay sa kanila? O kinsa man kaninyo'y makadugang o usa katak na sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Our dependency must be in God. Dili sa atong pagalingon, kusog, dili sa atong pagpaningkamot, dili sa atong kinaadman. Daghay karbo sa kinaadman. Mong bitawag yun itugot sa Ginoo ng kaluwasan na as kinaadman kaya ang mga kinaadmanong tao mo ito nilangsab ng Kristo. Kundi sumala sa ingon 1 Corinthians chapter 1, tuag dito sa mga kabus na ihatag, sa mga walang kaalam. Kaya dali sila musalig sa Diyos. Job chapter 1 verse 8, o si Jehovah may ingon kang Satanas, gipalando mo ba si Job na akong alagad? Kay wala sama kaniya diha sa yuta. Hingpit o matarong nga tao, usa nga mahadlukon sa Dios o nagapahilayo sa dautan. Next one. Nagapahilayo sa dautan. Kining tao na nagduol diha sa pagkamaari sa Dios kay tungod ang iyang prinsipyo sa pulong sa Dios, dali gyud siya makabati og sala. Dali po siya muangkon og sala. Dali po siya maghinulsol og sala. Apan katong tao nga nag-agad sa iyang pagkainadmanon, wala sa pulong sa Dios, di siya makabatig sala. Inay, iya kining ipangatarungan ng iyang sala. Lahi ang kalainan katong mga taong nagaduol sa Dios o katong mga taong nag-ingon naasa sa Dios. Kaya katong mga taong nagduol sa Dios, nagkaduol na to sa Dios, mo ni mga taong dali na kayo makasabot og sala. Dali makadawat og sala. Apan katong mga taong nag-ingon kailao sa Dios, apan layo sa Dios, mo ni kusog kaayo, maningkamot nga salipdan ilang sala. Kay layo siya sa Dios. Kaya kini mga tao nga nagsabit diha sa Dios, wa nila pagkabaliwala katong presyo, katong kantidad na mo'y gipalit kanato gito sa atong sala. Wala nila ibutang sa laing lugar, wa nila arinti. Inay, katong presyo nga gibayad na sa Dios para sa atong sala, na silang kasing-kasing, na silang kasing-kasing, huna-huna, na silang baba, na silang mga taga-kaugatan. Bisa mag-asa siya masabat mo gawas kung kantidad niya na. Di niya muwahan sa iyang kinabuhi. O sa may kantidad sa pagtubos ka na to. Di ba ang dugo ni Kristo? At tugyod ang iyang paghimaya. Dili sa iyang kaugalingon. Busa nag-iingon, 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. Kitang mga nakang Kristo, kitang mga Kristohanon, kita nga gipuloy-anan sa balang Espiritu. Kung sabi gisulti, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo na nagapuyo sulod ninyo? O nga dili o kini inyong nabatunan gikan sa Dios? Kamo dili sa na inyo sa inyong kagalingon kay gipalit na kamo sa usa ka bili.
Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong mga lawas. Lawas giingon. Ang context ini, personal nga body. Dahil doon sa 1 Corinthians 3:16, the church, kamo ang templo sa Espiritu Santo. Apan dinhi ang atong kaugalingong lawas. Himayaon nato ang Dios kaugalingon natong lawas. Nga musimba kitang buhi, dili tapulan, gamay kayong sakit, di na mo atin. Atong ihalad nga buhi ang atong kalawas. Kay tungod kita gipalit sa bili. Ayaw sayang nga na. Usa na ka-opportunity nato. Mudahig ta sa Ginoo. 1 Peter 1:18. Kamusayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos. Dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan, kung dili pinaagi sa bililhong dugo sa atong Ginoong Kristo. Revelations 1:5. O gikan kang Kristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay o ang punuan sa mga hari sa yuta. Atong ginato ihatag ang tanang himaya sa atong Ginoo Kristo. So atong pangutana na igsoon, usaba kita sa maayong ulipon ni Kristo? O kita'y nooy nangulipon o tao? Katungod taas tag kaalam. Ato yung panghambok ang atong mga nabuhat. Kinsa pa kang ulipon? Sa imong kaugalingon? O kang Kristo? Atong tanawan atong kaugalingon. Mayroon ang 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Examine yourself whether you are in the true faith. Prove it! Prove it! Kung may prove nimo nga ikaw mapayubsanon, nga ikaw masinugtanon, ikaw matinud-anon, ikaw masaligon, then you are a servant of Christ. So nakasabot na pa ta o unsa kita. Dili ta hari-hari dinhi ning kalibutan. Dili ato ni iglesia, dili ato ni mga pundok, dili ato ning tanang mga butang atong nakabtangan nato, dili na ato. Ulipon ra ta, tigbantay lamang. We are just steward sa tanan na atong gidawat karon. So ang humble na tao dili makahimo sa iyong kagalingon. So, dili sa makahimo nga mabigar siya sa unsay angay nga iyang igawas. Sama sa ka priso. Ang usa ka priso mo gawas di sa kahimo sa iyong kagalingon. Wa say mahimo. Busa ang usa ka masinugtanong tao magabuhat kung unsay isulti kaniya sa iyang agalod. Unya, ang iyang pagabuhaton pirmi paghatag og himaya didto sa nagtubos kaniya. So baliktad usab, mapausanon ba ta? So, masinugtanon ba ta? O kung sa'y gisulti sa Biblia, tataw kayo sa Biblia, may atong pagabuhaton. Apan kung wala isulat sa Biblia, dili na itong buhaton. Kadaghanon karon, bisag wa sa Biblia, maoy lang buhaton o ila kini pakatarungan. Kung unsay gisulti, gitudlo sa Biblia, maoy atong buhaton. Katong wa niya itudlo, dili gyud nato buhaton. Kinahanglan kita magmasinugtanon sa atong Dios. Ikatulo, matinud-anon, loyal ta sa ating Diyos. Then, lastly, masaligon ta. Dependent ta. Our dependency is in the Lord. Magsoon, huwag tayo maging servants kung kani-kanino lang. Ipinanganak tayo muli, hindi para sa salapi, hindi para sa honor,
Hindi para sa katungdanan, kundi para sa himaya sa atong Ginoo. Amen. Pagampot ta. Lord, salamat po sa gabing ito na naipahayag po ang iyong salita na siyang katotohanan. At kung kami dito, Lord, mananatili sa katotohanan ito, tunay na kami po'y makakalaya. Maalis sa amin ang pagmamayabang, pagmamataas. Maalis sa amin ang pangangatwiran kaya hindi namin magawa ang isang bagay namin sundin kung ano yung malinaw yung pinag-uutos, kundi aming ginagawa ang mga bagay na hindi po ninyo pinag-uutos. Nawa, Panginoon, maging masunurin kami sa inyo, maging loyal kami sa inyo, at masaligon, lihan kami mo lamang, tangtod sa tangtodas. Makinig among pagkampo, di lamang sa nanan, sa Ginoong Kristo. Amen.